Mga mag-uuma sa Egbu sa Barangay Ceres, lungsod sa Katipunan, mikita na gikan sa ilang gulayan ug tilapyahan. Ang kinatibuk-ang detalye sa Ronato gikan ni Regine Cabilin. Gipahingusgan karon sa Ceres Egbu Farmers Association kining ilang umahan ug ilang tilapyahan tungod kay nakita nila nga aduna kini dakong potensyal nga makatabang sa ilang panginabuhian. Gulayan ug lakip na tilapyahan ang naangkon sa mga mag-uma sa Barangay Ceres, lungsod sa Katipunan, pinaagi sa Egbu program sa kagamhanang probinsyal. Mihali na ang ilang asosasyon og kapin kun kulang 20,000 gikan sa ilang gulayan diin sa kasamtangan ila pang gipalapdan ngadto sa 3 ka hektarya ug gitamnan og 4,000 kapunuan sa talong, 1,000 kapunuan sa pipino ug 625 kapunuan sa saging nga lakatan. Samtang kapin 20,000 pud ang ilang abot gikan sa ilang tilapyahan. Nasayran nga gikan sa 2,500 fingerlings sa tilapia nga ilang gibuhian sa 1,000 square meters nga fish pond, miabot og 205 kilos sa tilapia ang una nilang na-harvest, diin kini mihalin og 18,000 pesos. Samtang nakakuha sab sila og 3,000 ka fingerlings gikan dinhi ug nabaligya kini sa tagpiso ang usa. Sa pakighinabi ngadto ni Chloe May Ganob, presidente sa Ceres Egbu Farmers Association, atol sa gihimong pagbisita sa mga personay sa Office of the Provincial Agriculturist kun UPAG, sa ilang umahan kaniadtong Nobyembre 25, mipaabot siya sa iyang pagpasalamat ngadto sa probinsyal nga kagamhanan, pinanguluhan ni Governor Roberto Uy sa paghatag ug pagtagad niini sa mga mag-uuma sa Barangay Ceres, pinaagi sa Egbu program. Sumala niya nga dako kining tabang sa mga mag-uuma sa Egbu, isip nga nakahatag kini og dugang nilang kapanginabuhian. Niini gipamahayag ni Ganob nga ampingan nila og hatagan og bili ang programang Egbu. Magpasalamat ko sa ato ang halangdon og pinalanggang gobernador sa iyang programa gihatag sa atong mga mag-uuma diri sa Ceres og gitagaan niya og pagtagad nga hatagan aning proyekto nga Egbu, which is the gardening and the fish pond. So dako kani og impact sa atong mag-uuma and a big help also as one of the extra income sa atong mga mag-uuma. So I am thankful nga naa jud ning project ka and amo ning ampingan og amo pagyud ning tagaan og bili og progress pa jud. Atol sa maong pagbisita, nag-apod-apod sab ang Provincial Social Welfare and Development Office og food packs ngadto sa mga mag-uuma sa Egbu ug mipahigayon og supplemental feeding ngadto sa 300 ka individual. Gikan dinhi sa Barangay Ceres, lungsod sa Katipunan, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbu Agribalita. Lady Mereluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.